Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga higaligsuon, adunay usa ka hadith ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam iyahang giingon nga ad-du'a'u huwa al-ibadah. Ug niingon pa gyud ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pagkahuman niana, ingon niya nga gikuha niya sa balaang Quran, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Nga sa duol nga pagkahubad ana mga higaligsuon, ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam iyahang giingon nga ang dua usa ka buluhatong pagsimba. Allahu Akbar. Usa mga higaligsuon, dili nato kalimtan sa atoang pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi isip usa ka magtotoo nga kita magbaton og dua ta, kanunay magdua. Kay ingon ang Allah Subhanahu wa Ta'ala sama sa giingon ni propeta sallallahu alaihi wasallam nga tawag kamo sa inyuhang Dios nga si Allah Subhanahu wa Ta'ala kay kamo pagatubagon gayud kani. Pagatubagon gayud kamo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanan nato nga mga dua ginatubag ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua ka dira Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Allah, ihatag ka namo ang imuhang paraiso, pasudlan mi sa imuhang paraiso ug ilayo mi sa nagdilaab nga kalayo sa impierno. Tanan nga mga dua, basta tanan nga kaayuhan nga dua ihatag ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ug ari na lang taman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.